na po siya, guys. Lakaw may pero doon ilaag ha. Among sundo niya yung sister sa hospital kay nag-check. So, wala siya nagdala sa iyang car kay hindi man siya pwede mag-drive pagbalik niya kay na may medication. So, mo nagpasunog sa amon. Kanilisa, wala pa ni kayo tulog. Nakatulog lang daw siya sa iyang work. Oh, murag nanawag na gani ang iyang sister. Can you go? Okay. Ayan, nanawag na yung guys. Pretty sure this is Sandra. Yeah. The reason. Yeah. He's up already. She's up. Okay. She's up na. Yung sister na nawag. Dili makahulat. So mo to guys. Bye-bye mo mga chuchup. Guys, baka man na magsundo sa yung sister, am lang yatong sa iyang apartment. And then, malaag mi guys, lo kay baluin siya malaag mi. Yung kung mangulit na tayo na siya. Atong agianan, tas ikas. Asa na ito, siya. Bahala na. Malaag na guys. Ang paborito ni ate. Malaag mi. Ang paborito ni ate. Laag na sad mi. Mabor manggig ko sa balay guys kung the whole day wal na arang ulit to mao gani nga magdagandagan gid ko guys. Kay you know di ba taan na og hilom. Grabe ka hilom po dito eh. Sus makabungol ang kahilom. Mo na nga ganahan jud ko maglaag mi. Malipay jud ko sa maglaag. Ay, galaagan na lang ni mo ante. Isyo guys, ang butas ang palulong. Sunod na ta. Siyempre, may sakay tagsakyanan din. Uman-uman po sa iya. Sumuro to guys. Baban mo mo, chup-chup. Guys, sugod na po tagbaktas. Sugod na po tagbaktas. Paborito ni auntie. Sige, raglaan. Danke. Sehr gerne. Hindi kan pa ni siya nagtrabaho. Wala pa ni siya natulog. Kaya nakatulog. Binugod sa iyang work. Ayan siya guys. Sugod na itong taglaan. Sugod na itong taglaan. Sorry na po ni Jerbot. I didn't realize It's a bike lane. bike lane. Yeah, Okay. I forgot this thing. So, tugno ba? It was real. Yeah, I heard. Yeah. It's okay. Yung tugno diri Yeah, gamay. he was right. Yeah. Okay. Accept here, the- I want to show you the Berlin market. Okay. Sama ni guys, manani daw may og Berlin market. It's a real. It's a Turkish market. Okay. Wow, there are plenty of clothing. I was Tela. first. I was first. Yeah. Sumunod guys. Laag sa mi diri sa Berlin market. More to guys. Bye-bye. Chup, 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 chup. Guys, oh. Cheers. Cheers. Abi şu adam parasını Abi şu adam bana şu. Gulay. Ano siya burger? Burger siya ba? Burger siya o karne. Pero gulay siya. Muna piti. Hallo, blå Meinert, blå Meinert, blå Meinert, hallo. Blå Meinert, blå Meinert, hallo. Edvard, hva skjer det da? Burger siya og meat. Hva skjer det da? Meat kayo. Nakauna po itong pan. Nakali kayo ng tagpan. Isang burger guys.
Namit kayo. Jackie. That is one of the caravans, I told you. Yeah. Namara to guys, bagal mga chup. Guys, naghananay na palit si Gearbot. Kani guys, okay ko kaning ligbos. Ligbos. Na ligbos. Saging-saging. Ooh. Nagpalit na po siyang pagkaon guys. Pagkaon na po, pagkaon. Mga pan, kadaghan. 3,50 Spitze. Ano po siya bit-bit bit-bit. Pero mga prutas na siya guys. Magsakay unta meron og boat guys. Na mag-travel diri sa river. Ako pa nilang jacket. Tugnaw jud asin. Ako pa nilang jacket yo. Man siya nag-ingon nga man lang demi after na ihatod sundoon ihatod si Sandra. Ano ko nakadalag jacket. Tugnaw biya kaayo. Gusto gid kong palit. Yun siya nga dili na lang daw kaya ra daw na kadaghan ako ng jacket sa balay. Ay na lang. Di na hinuon mi makakasakay-sakay o mag-tour-tour ng boat shopping o ba't kapag makaon sisirat siya kaon guys. Ginuo ko. Sumurat to. Bye-bye mama. Chup-chup. So, manapod sa guys. Binabaktas na naman namin ang kalsada ng Berlin. Charis. Ganahan lang ko silang view guys. Mo ang videohan. Ganahan ko. Puro buildings. Dagko kay nga building. Yes. Dari nga part wala nun si mga mga punuan kay center man siya. Mitte Berlin or City Center Berlin. So na siya wala mga punuan, wala green grass of hope. Dagko kay mga buildings. Yes. Malingaw gid ka guys pag mag travel ka or mag sakay sakyanan. Malingaw ka sa ilang mga views, sa ibang maagian. Daghan kaayo mga buildings na gawi kadagko nga makita ra ni nako og muntan og salida. Especially kung muntan og salida sa mga kay mahilig may kog Hallmark movies guys. Mo nakasagaran akong tan-aw no kay kanang yung mga winter countries. Yeah, kasagaran gyud. Austria, dan pug ko sa kanang sa Paris. So, more to guys. Bye-bye. Mwah, chup chup.